Lalaki nga gipasangin lang nakaingon sa dakong sunog sa Lapu-Lapu City kagahapon, ana sa kustudiya sa mga otoridad. Apan hugot niyang gihimakak nga iyang gituyo pagsunog ang iyang balay kay aksidente lang kuno ang nahitabo. Ang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may dunay alegasyon na batok ni 37 anyos nga residente sa maong lugar maong gipangita ni siya sa mga otoridad aron makahatag og katin-awan. Kini na ang itsura sa parte sa Suba Masulog, Barangay Basak, Lapu-Lapu City, human sa miigong sunog pasado alas 12 sa udto kagahapon. Sa inisyal nga talaan sa barangay, muabot sa 18 ka mga households ang apektado, 73 ka mga individual tanan. Bana-bana sa kabumbiruhan, 1.5 million pesos ang danyos. Nagpadayon pa ang investigasyon ni ini apan usa sa gitanaw kung tinuyo ba. Premature pa tamo kuan sa hinungdan ma'am, pero nay allegation nga ang katong sunoga is gituyo ra pod sa katong tagbalay. Ang tagbalay nga ilahang gidudahan. Sa Basak Barangay Hall gidala ang 37 anyos nga tag-iya sa balay kundiin nagsugod ang sunog. Gahapon pa siya nga gipangita apan karong adlaw ra nakuha sa mga tanod. Gipresentar siya atubangan kang Kapitan Jasmine Daday Chan. Apan hugot nga gihimakak sa mga lalaki nga gituyo ni ini pagduslit ang iyang balay. Ako kabaw. Nga katul di ako tutangan sa stainless nga murag plato. Di ako nag-ali sa bangag. Nga naman tayo bangag sa silong dito sa kuwan, alam ba? Wag ito na ako putiyo pagtulog ato. Wag ito sa kumplano nga ako sa numbon. Daghan nakakita niya per ni Ikyas kay daghan syempre naglagot og kuan hadlok sa taon ang tao. Mauna ang ako ang mga tanod, mga 20 of them ako adang gipat kanang papangita aning tawhana. Nakig-alayon ang kapitan sa mga otoridad sa tukmang lakang batok sa maong lalaki. Hayan pasakaan sab siya og kaso tungod sa nahitabo. Samtang matud sa barangay, urban poor area ang dapit na sunugan. Apan makabalik ra ang mga nabiktima pagtukod sa ilang mga Pinoy-anan. Makadawat sab sila og financial assistance gikan mismo sa barangay. Wala pa'y labot ang ihatag sa City Hall. Wala pa'y ni ari nga tag-iya nga ni claim nga iyahan ng nasa plano anang yutaa. So most of the times actually sa mo nakita nga sunog diri mubalik jud sila sa ilahang gikuan. Sa ilahang mga balay. May gipading kamutan sa barangay nga mahatag dayon kini ilang financial assistance aron makatabang na sa hinahinay nga pagbangon ni mga nabiktima sa sunog kasamtangang ana karon sa mga evacuation centers. May Daghang salamat, Nico Sereno.